Katutabag ang papa. Ha? Katutabag ang papa. Ato ta sa imong bagong papa? Ato ta. No? Hi! Ay, blooming kaayo ay. Ay, radyo ni nanay uyab oy. Laro kayo, magkita na pud ni. Meet ni karon. Uy, Uy, suna oh. kalamihan ang mag-meet ka Day, ron. makatilaw Oy, na sa ko sa pila ka tuig, day. Makatilaw na sa kong lami, day, nga al. kay bobo ka ang bulaklak. Imong daron imong anak? Oo, kay, para makakita po siya, kay baka bago niyang father. Magkita niya Mayo na, oh. Papa. Ano na kay bagong papa inday? Sang, bobo ka ang bulaklak. Yes! Yes! Pasok ang al. Gabihag kakao. Ay, na nanay uyab ba kay? Malipayon kay sa una kay Aba, kusmod syempre. peppermint. Siyempre ka. Siyempre, oy. Magana to. Kita pa mo unag tagad karon siya pa ni unag tagad. Siyempre. Unya, okay, mga marsing, muagi lang ko, kay may man makadagabi. Ayo sa agi magtabi sa ta dinhi. May man makadagabi. na, nausa, mag-iana. Kuanan. Asa man jud na imong uyab? Taga Kanturato, yung kuno na. Wala kasi kalam gid mo anak kay gwapo po niyo. Gusto niyo malay ang ducks kuno. Parinjer. Murag na ako pa rin job na ako. Oh, dax kuno na sila. Wow. What? Uy, maadto na dyan ko para ma-sure dyan ako, ha? Sige, bye lang sa inyo, ha? Ducks. Karon pa mo makita na. Karon pa. Bao gani excited kayo. Ano aday nga magtulog siya mo. Okay, pa rin ako. Ay, bawat tao yung unsa kadako. O gamay biyaan da yun. Ay, uy. Aw di sa dili di ay. Ba't ka sa salbay? Uy, unsay gamit sa dila og kamot imong ikaw. Basta Kasi na si sabihan imong na. ba, di dyan siya Ay, kamaong. kansa. Mas lana kog dako. Kiligid si Ikaw Margita. dapat sa ko. Ay, wala. Ang nagkayo. Anak kay animal. Uy, moagi Wala ko na uy Sige, kay bye. Kabaw ko, nagimok-gimok na na imong hariya. Uy, ikaw man kansa mo man ka magkuan. Ay sos, ay kung kada gabi ko jud sa kada gabi buntag udto. Apa snack? May pa ako kay isa ka oras tiga oras na. Aw, mao na. Awa ka. Unsa ka diha? Pait kay nang upat kabuk bana eh. Uslus magmay mo nga dito. Tara uy. Magkasa pa mata dali na. Dali na. Di ba kasi na. Taga Dirian. Paksit yan. Layo ka doon. Uy, Si Sir. hi. Oh, ikaw si Miss Nisa. Yes. Ay, lang nakakita na siguro pa ha din yung personal sa. Ikaw magani gwapo mo di ka. Ba't na rin bisan niya kanang ligisan mo bike ba? Kana. Isa din kuya gimana yung pagumangkon? Akong anak. Ha? Akong anak. Kasi imong anak. Akong anak ba? Lo. Pagtarong oy, sure binuang sige sabayan ra ko nimo no. Wala, uy. Yan, nabiya ko mo ato nga. Kuan, ako na ako'y anak. Ay, dili. Yan ako single mom ko. Ah, pagsuroy. Ako ala gining anak. Anak ka niya? Ka okay ra. Anak ka niya be? Dili ko na mo dawat. Nagpa mo ka. Alangan kisa may di mainit ana. Namutbot ka na ako. Ha, wala man ko namutbot nimo. Niingon ka, single mom ka, yan namin lagi kay anak. Ano sa mga oy? Ningan ka ko Matutunan ni mo oy. mom ko. Mo gani, yan nga namin kay anak. Sa mga oy, ako pure kulitaw niya, ikaw single ka, ka na single mom ka, yan na kay anak day. Sa man eh, di klaro ni mo oy. Hala. Mao gani single mom naman ay anak. Sus, di na may tabo nga na gyud binuang man mo gibinuangan ko nimo. Niingon ta kalargo sa chat nga kanang nana kay anak. Hala, Sam ko, eh. ningan bi ako nimo saryo nga single mom ko. Akong gipangita single mom nga walay anak nganong naam kay anak nga unsa man ka? Nadi single mom nga wala anak. Na, sa mo ka oy. So, di hawa dito kay bising may naikan pati ka. Oh my god. Uy, kalain nimo ipadakop di ka ha? Ipadakop di ka. Mag-abot ta bisag asa. Abot si wa pa lang ni bata dre bisig. Uy. Sa, tinuti mo. Hala. Tinuti mo gitchan? Lagi. Lain kayo siya sa gisagpa ko tang. Gikulata pa jug ko. Ano ko? Ganit, first meet. Wala ko tuloy ko tawala na.
Kuyugod ka ba? Kuyugod ko kay ako lang sumbang. Ako bahala. Ayaw, di ba? Sumbang ko, bawas ko kay galagot siguro kay ako Ako lang. lang magipapriso. Di pa presa mo? Asa na anak? Tapos prisuhan na ada. Animal. Nanara ay naglilili nagsigang mata sam. Ako bahala. Madlok na jud ko mo na sa ikaw ba na sa oy. Hay! Ay, alis, dool good, dali, dool good. Asa man, ani? Kana ako nang nakaipong. Hoy! Dool good, dali, dool. Dool. Dool! Tawana ka! Sa tuyo ni mo. Sa itoyo ni mo. Lasa ni mo makapano, saray? Makabunog sa akong amiga, ay! Lason kay kayong tawana ka. Wa man kayo nalabunog sa iyang bana, galing sa iyang ex-husband. Nimala ka ron. Ha? Lagot ako ni mo tawana ka, ha? Gawas, dre! Ayaw, di ba? Tapos hindi ka nimala Na ka. ditong inang nagbantay pagkauson ko kay kamong duha akong samparusod. Diha lang ka! Nimala ka. Ngano, imo man nagkulata ko ang amiga, ha? Unsa may salas ako amiga, ngano Kinsa may imo di, kulata? kinsa may di masukuan na, nagingon-ingon siya nga single mom siya, nya naam na siya anak. Naam lagi na siya anak. Ayaw, di ba? Ha? Ang ipangita na ko, single mom nga way anak, nganong naam lagi na anak, ingon siya single mom siya, nya na may anak lagi. Kinsa may di magana musagpa na. Ako pa ni mo. Huwang pa ganito sagpa na. Day, Nga. day. Murag, Murag- Paib. sayop jud mo napili. Ingnang gordya, di ba? Kuan mo. Usban pa ko na. Kanang murag. Naidako. Usban pa ko na ragid. Na, Tanaw ko. pagausa ko rin. Di ko na unsa ta gisulti nga. Di maglagot ana nga. Single mom siya nga nay anak. Ano ko yan ako'y anak. Nandiyo ni anak single mom. Mom good. Asa na siya? Ambot anak niya. Ikaw, imo anak ka, kini mo anak. Suko lagi siya. Kay gusto siya single mom nga way anak. Kuan ni. Pagawas lang ko dire. Ayaw, di ba? Naipangita mo. Ha? Ha? Nalagay siya gamay lagi din. Ako ini nyo. Inaikan na mo. Ha? Na. Ay na. Ako pa nimo. Ay na. Mo piyansara ko. Makita na kang piyansa ko na. Sagday na siya. Ha? Nasa good item na nagsuyot mong siguro na eh. Delikado na siya tawa na oy. Mas maayo nang gisagpa ka, bunog ka daan kaysa mag-ipon mo. Luoy siguro kay ka. Unsa ka naman day oy. Di ko kay ipon na. Kaya nanay. Anak, agay. Ha? Naikan mo. Ano day kinakabawas na ko. Ikaw na lang sumbagay di. Gawas, eh, sabagay daw. Yan lagi